guys, na nga mga yabo guys, oh. Na yabo ang kuan. Mga buak. Oh. Delikado ni sa mga tunok, oh. Nipigay ang kuan, oh. Unsa na gaw na bigay ang oh, katag ang mga botilya. Delikado ni mga tunok. Uy. Ha? Unsa man ikaw? Unsa man na? Ani bigay? Agoy nibigay ang kuano? Kinanglan ani ang pala. Pala ang gikinanglan ani, pala or pagkuan kay delikado ni mga tunok o nagabuwak. Naay mga beer. Oops. Nako, kain kayo. Oh. Delikado kayo. Oh. Kain kayo guys, oh. Pwede nga ita. Oh. So, saan kakuan ani guys? Mga delikado kayo. Okay. Ang gikargahan ani multicab, pero ang multicab nibigay ang yang side wheel. Pas nilang paita disgrasya gining labas. Mga pila kay damage sa nidong. Imutan ano? May pila kahon ni be? 1 2 3. May upay kini oh. So mao ni ang sitwasyon. So aksyon ang traffic din napita. Ang diri napit padung diri sa Carmen kining padung ka sa East District. So mao ni siya karon na grabe ka traffic. Gani kanay atong RTE, no? RTE naka-back up sila karon. Ang RTE naka-back up sila mo nag-assist. So napuslan gyapon. Gani kay wa matunong ni sa dapit nga dunay mga tigpangawat, no? Kanang mga sakay sa panahon. O ang ato lang mga RTE personnel moy ani karon dinhi. Oh. So mao ni ang sitwasyon. Asa kay linya sa traffic. Karon nga panahona diri sa may traffic light ni corner sa kining District 1 o diri sa likod aning West City Central School, no? Kung tanawon niyo ang diri peting hawana kayo sa mga sakyanan, di kayo inon ta po nga daghan kay nabarahan aning multicab, pero dito napita oy kado niyo hait oh kado hapit na tumatumbi sus. So mo ni siya karon ang sitwasyon diri nga napita. So mo ni guys, no? Makita na to ang my god gani ka ginod na gamay, pero dito sa nahan grabe ka traffic na to, hapit na magka-bangga. Hapit to bangga guys. So tungod ining mao sitwasyon nga pagpusamad ang driver ang ano. So mao ni siya guys ang sitwasyon diri nga napita. So guys, salamat guys sa inyong pagtanaw o salamat po.